Na, nakasabot ko na yun yung tatay. Ang bisyoso kayong dako. Gusto gid ka nay. Ganahan gid siya nga makabanag dato si Helen. Mao nang gusto siya nga magkasuod si Helen ug si Sir Marlon. Mao gyud kay gusto man niya magdato. Unya kay di man ganahan si Helen na ng Sir Marlon. Kay kibago siya ng batasan ng tawhana. Na, palikiro ba kayo ng dako? Kaya dito lang siyudad, daghang ka na kauban-uban nga babae. Napam, ganyan na paangkan ko no? Nakadungog sa ko anak nay. Tinuod man na. Subot sa ris tatay ana nga palikiro man na. Ay, totoo mo, ang tatay niyo palikirom sa nakanyad to. Si tatay. Oo, kato nagsabak pa ko ng andoy. Ato ko manapaso sa ilang din siya nga, manindahig tabako, naibog na si ana. Uy, nay. Sila bulig Simon ay. Oh, oo tuod, bitaw gabi kay naku isulti nila. Buni! Simon! Asa mo manuroy? Ay, namo ato may binteriyo. Hi, Floor! Ay, Simon. Kamu gikasulti ni Densyo, nga din ay pasugat si Helen ng hapon? Ay, dili nang. Si Andoy og si Matoy. Di naman ko nung may paubano ni Helen. Kay, aron makalugar ko no si Sir Marlon. Nga magbuot man na sila. Mao. Ambot oy. Ambot lang kahanan nila nang. Hadlok na sila kay dato may gasugo. Dilim na ako pag-unsa. Nilad yun nilang tuyo. Pagkuyog lang ni Helen, kay mingaw kay naagianan niya. Looy bitaw kayo. Di mo mutuman nila eh. Amo ginang agion si Helen, ini ka pa mauli. Mutuman man nila eh. Salamat kay ninyo ha. Sakto kay na imamon. Sihat na pod. Kuya ani nang gihulga ra ba mi? Lagi huga. Hulga mi Sir Marlon nga di ko naman niya papapilon pagpangitas kanding. Kaya kung kami makakita, di ko naman kadawat sa premyo. Kangilad gud ang ng buhata. Ay gidmug tuo ana kay kung kamoy makadakop sa kanding, nya ihatag ninyo nako, nya ako na bahala may speaker nga ako nakakita sa kanding. Ang kakorta gyapon mo. You're so very bright, day. Ikaw gigipangita sa akong nanay. Very bright. Ano na pag in-English ay bros ginhawa. Mag-in-English pa. Nya, ari sa amin ninyo ha. Nya, salamat kayo nga inyong gilabanan si Helen. Ay, di na wala pasagda lang. Nga, ilan tuwain niyo si Ander kay. Walay buot. Ay, Floyd, dali na. Baka naman. Ano mo gawin? Nakauyong ka nga, igatos ka munday. Ano oy? Puro kang natulala di oy. Ito ang gagawin mo. Ay, takos. Munday oy. Day. Kuyo ko di mo karong kalit man nagtunga diha. Hamas nanay nimo. Tuan na, nilakaw, kauban ni Floor. Ngay ka ngono niya maka. Gikan man po ko nilakaw tay, kauban ni Noy Dimit, nilaklak o nililay. Nipauli lang ko, kay gitugon man kong nanay nga palungagon ko o palutuon kong utan. Manya. Usa pa man oras aron, ha? Mga alas 12 naman. Mo pa pag-utan nimo, mo pa paglungag nimo nga gigutom naman ko. Pila ra may pagluto dito? Pila ra say pag-utan? Utan ay. Unsa man. Na may kanon diha tay. Kung nikaon lang kad, para di ka magpaabot. Oo, nay kanon diri oh. Kanon nis iring diri. Imo ko pagkano ng dukot? Nga ni sandok nako madanang lubot sa kaldero? Ha? Imo ko pagkano na? Nanay buwad ha o na lang sa lawlaw? Mo na imo ipakaon nako? Ano na good pangisog diha good? Maglungag na bitaw ko. Magluto pa sa gugutan diri.
Pagdali! Kagigutom na ko! Kiki ay pag yun, mga ligoy. Sa may di maglagot na ng gutom na kaayo. Oh, asa man ka? Magkuha kong tubig eh. Hindi tubig na sude oy. Basta! Iahak sa mot na kailangan ini. So, malangan tag lungag ini. Nya, wa may tubig tay. Sa aman to na akong bugas dito. Sangagon to na ako. Sangagon. Isog ba? Nya isog suka. Ugma din ako mukuyog sa pagpangitas kanding ha. Kamu na lang. Sa. Unsa, di na ka mangitas kanding? Ha? Magsigit ang pangitas kanding o amtay maani. Uy, mani. Nya, mag-usam lang ka. Unsa sa bahon lang nimo? Ha? Unsa may imong buhaton? Nagsabot mong gawin ni Noy Dimitay. Magtukod mig buti parlor dito sa lungsod. Nya magtukod pag yung mig dance troupe tay. Kami Mo, manayaw. mo, Ako star dancer. Kulatahon ka noon. Pagdali! Imo niya ka namong bodyguard ha. Bodyguard ka. Pagdali! Kagigutom na ko! Unsa may hilak ka na nanoy? Wala naman na sinaklak. Gusto man sad siya nga mahimutang sa kaminyoon. Nalipay man gani na. Ewa mo gunay buot na kalaka. Musugot mo lang siyang ipakasal kay malingaw ko no siya. May nasadang mahimutang sa kaminyoon sinaklak noy. Uy, kay aron malikay sad ka sa responsibilidad ba kay minyo naman sab siya. Ay, oo, lagi noon. Unya kay, ako na lang usa. Wala ko'y kauban. Nganong mausa naman lang kanoy. Ug asa silaklak adto sad ka. Umusugot na lang unta si Matoy. Malipay lang unta ako. Naunsa man? Nga nilang unta sila mga anak na yun. Kaya sulugay ng bata. Unya sila klang. Bata pa yung taon kaayo, mamamparo. Oh, hangiwa lang sa matoy noy. Kusap ka lang good. Maulagi. Nag-uulyog ko. Kay basin dili mo sugod si Matoy. Oh, di kita kabuot ana noy ug di mo sugot si Matoy. Kay managtiayan naman unya na sila. Maulagi. Nga ako magyuon si Matoy. Nga kami lang duha mo'y magduog. Unya ilain lang na mo sila kato sa pikas kwarto. Naunsab yung katiyo, uy. Ano ikaw may mutupad ni Matoy? Nga di man ikaw yung asawa? Silaklak man. Aron di dayon sila mga anak ba? Ug ikaw na yung mga anak, tiyo. Uy, amaw! Pagtarong di ha, bunalan ti karon. Ngano mga anak mo yung taong ko, ngaman ko'y mastress. Hello mo oy. Ikaw lilay ha, sige lang jud kag binuang diha. Siya, man good, ma'am. Argablado mo ganun siya nga maminyos laklak good. Ngano na sa gatay? Tarungan na mong naong tayo naway si Matoy tayo magigsulti rin mo. He! Di ko magsusulti na niya. Namo ko siya ihangyo ni mo good. Ha? Unyara na hangyo-hangyo. Kay kasipok pa di akong, Unyara ko mag-istorya yung tao. Kung mulurang na niya akong sapot. Bun, ngandam kita katarungan na ba na? Kita panangnit kita antang Sir Marlon.
Sabaan kita ni ba? Ano sabi ka eh? Bala ka man ka. Wa siya katarungan nato nga mga saban natong duha. Isang gamay na lang, wa gyud. Ay katarungan lagi kabaw biya ka ato biya. Masaba din to hinungdan. Salig kay dato sila. Nga kita pobrera ta. Wa gyud tay angay kahadlukan. Kini matas katarungan. Oo, natural. Daghan ko katarungan nga no panalipdan nato sa hilin. Una, babae ko na. Oh, gawas nga babay. Silingan nato na. Unya gawas pa gyud suod nga higala. Correct. Unsa pa gyud? Ang babae dili angay pasipadan. Dili angay pahilakon. Kun dili angay higugmaon. Ugmahalon, parehas bitaw na. Speaking of mahalon, try. Mahala na. Ay, Ganyara mo? day. Amo lang gisiguro nga mauna mi. Kay dili mi gusto ba nga ikaw may maghuhat namo. Maikaw kung sa tanin niyo, oy. Ay, no worry about that. Mas dindot man gyud ang kaming duha maguwat dahil kay really na. Tada, oy. Tada na. Pait kining tao nga di mahimutang magakita sa usa ka butang. Ay, Na mo gyud di magatug ani maghayang ba awa niya. ay tuwa na. Ana gina Simon. Sos. Naka kabawan ako nimo Bon. Kamo no? Magay mo ko ha? Humok ning ako no ilarang gahi ay. Kay humok. Humok, bayon ka ron, bugal ka ron sa buka ka ron diha. Kamo ba? Humana mo gipasadaan. Nga dili mo magkuy-kuy nang hilin. Ano kuy-kuy man gyapon mo? Tatay sa... Unsa ka? Sa pakiragan ko. Sa may dautan na natay nga. Kaila man ni nato sila. Nga silingan pagyud. Paghilom na! Ang ato agawon mo isubak nila. Laban-laban na pag yan mong mga tawhana, mga hinugdan. May din siya. Anong supak man si Sir Marlon? Nga dili man ni dautan ang among pagkuyog ni Hilin. Mono. Ano ni Bon? Sura ba ni magbangga puros batog o Bon? Ay bato-bato niya. Batuong ka ron. Sus, mago. Ang agawon kayo na ito mo buot, di ta masupak. Way arang niya, di ta pabuyo niya dire. Ngita na talang yuta. Hilom! Maghilom tang duha para way saba. Sa hilom? Ha? Hilom, ayo ka tingali. Gusto niyo dyan, ha? Ay, lang, Ha? tiginutan Gusto niyo, niya. masagpad eh? Masagpad Bayad din ka ka? 5 para musagpa ka nako. Ay, 5. Gusto ka man. 5. Huwag kayo. Tay, sobra naman sa naimot tayo. Uy, Tawa na! Animal! tay. Mon, Ano ba? pagbato ng respeto. Ganyan na ka ay pagkukulo ng duha. Ganyan pa nila. Ganyan na yun. Isog kay good Bon good. Dito. Di mo wa mo binuang good. Asa mo? Asa mo? Ha? Muulisad. Wala pa dito. Namang agianan ko diri noy. Baba! Ba! To! Asa may pagyon bukid? Baba! Ikaw saan? Sigkukulo ka ng mga tao ay lungdan. Sa! Diyan pa ako. Ako lagi. Nagpaman sa ina na mga iguwang. Ay, nagpuan na ako. Ginungkuan, baginuton. Kapit na ba na ni mo maugang? Wala na yoy, wala oy. Tay! Tay! Bika! Gituman ba ni mo akong sugo? Nasultihan sila sa bunig, Simon? Oo. Unya nga ano mo ni? Nga ano nila mangyapong isuga si Helen? Akong tong sultihan si Noydincio, sir. Akong tong gitugon. Piga, ikaw may akong gisugo? Nga, di na sila papilong pagpangitas kanding? Ako bitaw lang giingnan, sir. Unya nga nung nangita pa man sila kapilis kanding? Wala na siguro, sir, oy. Sigo na! Kakalagmal ng baba ni mo. Ugwa pa! Nga nung ngapil pa man sila pagpangitas kanding? Naabot pa dito sa trabaho ang Helen? Ako kabaw na, sir. Ah, pulpul ka! Banga pa ka! Ina ha! Ato ah! Ina gila nga, di ko gusto nga mo-appeal pa sila pagpangitas kanding. Dilitaan ko na sila. Supak ka ni sila. Musupak ka ni, tuman eh. Palayason ko na sila ilang gipuyan karon.
Di na ko na nasila pasayloon pa. Ako ito, sir. Karon na yun! Hinay ra budak iho. Unsa may kapunga tong duha? Nibunyog ni Simon. Ngayon mo manggibaraw dito. Baraw ba, oy? Gusto mo na hantak kay Barawon? Ako lang silang gangyo, nga din ang Mr. Kuhaon na silin, kaya dito man ko. Nangasaba man kuno kay ngo silin. Saba. Ako lang silang gihangyo, ako lang gipasabot. Nga din na kinahanglan mga kulugan na silin. Bakakon jud kada. Kakon. Daghan na kadungog, nga wa ko mga saba. Unsa naman nitong gisulti ni Helen niya karon? Ngayon mo gitulisok og maayo sila si Simon. Pataka lang na imong anak da. Pataka. Pataka din na. Tawagon ako si Helen ha. Tao ka! Oh, Lukol mo to. Helen! Ni gawasari diri mga mahandi. Nay, gawasari. Uy, unsa imong panabi sa mga inahan? Unsa panabi nimo? Ha? Nga gitulisok na ko si sila Simon? Bito. Bitaw. Ako naman to silang gihangyo, nga di sila mo kuyo, ako ra kay na ako. Natulisok na na. Gihanaan man gayto nimog tamparo si Simon. Ya may lang gani wa maigo. Paros. Oh, mulimod ka. Ang paros bitaw ko. Pero wala maigo. Not balance lang ko. Mauna, laban-laban ka ng Marlon. Abi kay dato man. Dili na paglaban ako munday. Ang ako lang ato ng tahuron kay ato ng agawon. Ako'y mga tubangan ng Marlon. Ikaw mga tubang. Usa man nimo? Oh, ako ang daygan. Nga dili mo sugot si Helen nga mukuyog siya sa atong anak. Kay mahadlok niya. Uy, ay patakag sulti na ha? Na. Ngay ibto niya nitong bahay niya. Pabahaw niya ta dali. Di mo pahawa unsa may butan ha? Naasa naman nata? Ha? Asa tamang layas! Layos. Katarong biya nimo. Layos. Mura ba ka na kay kabalhinan? Wala ka Layas! Tanay Len, sod diri. Hmm. Sod diri. Kung karoon na ng tari-tari ng Victor. Sus, na yan. Hawa ko. Akong hawa. Oh! Naanam day ka diya? Saan naman? Sa balita? Kasampaan man ni din siya si Simon o si Bonnie, sir. Astaga ni si Helen, kasampaan sab. Anong naginukdok kong ka diya? Lago na itong ni Dimit. Daghan kay kuskus balungos. So pamaday ang gipangita. Ang ibaw nung to siya nga ako'y mo gasto patukod balay. Yab, sa kasa ni napita din eh. Pwede. Mao lagi, adugang sa pustagod. Sila sa niya. Musa pa mo ang ipangayo? Sa kasal ba, sir? Nangayo mong siya 5 kabuk inasal o 1 kabuk na paunon. 5 kabuk inasal? Saom na niya inasal, oy, kadaghan na na. Araw ko nung makakauntanan. Lakip na tong labangon og laod. Parion diri anong kakaon sa inasal. Kaya ko nung ibitaron. Sige, bati! Ina siya. Matuman ang tanan niyang ipangandoy. Pero hoy, atakihon gani, watay labot gasto sa ospital ha. May nang maklaro ba? May kaso na, basta matuman lang mo kasal ni Laklak. O niya, di lang katakihon si Laklak. Mas mahigay katakihon as Dimit. Iba mong kaumahan na oy, sugsaon. Eh, palamoy na lang inasal, pinailan ko. Tatagal ako.